Nagsugod sa kaulohan o karon nanakod na sa dakbayan sa Sugbo ang community pantry nga naghatag og libreng pagkaon sa mga kabus nga nanginahanglan. Kung asa kining dapita, sayra nato pinaagi niining report. Sa daplin sa karsada sa Barangay Guadalupe naabtan namo kining lalaki nga naghatod og mga supply nga ibutang sa community pantry. Samtang kining babae mitunol usab sa iyahang tampo nga mga pinutos nga kinahanglanon sa pantry. So nakita man gud namo nga nindot ang iyahang impact gani sa mga tawo, especially karon nga na mga tawo nga nanginahanglan, napoy mga tawo nga willing pud mohatag. Dako na sa tabang para sa mga nanginahanglan. Gipasugdahan kini sa ugpong sa mga batan-on sa Barangay Guadalupe nga nagtampo-tampo aron makapamalit og mga batakang panginahanglanon. Ginagmay ra gud apan makatabang na sa mga tawo ay makuot og makaon ilabi na nining panahon sa pandemya. Doon ay mga noodles, dilata, bugas, itlog o guban pa. Dako na nagmatabang, sige ani ra usara. Dagang salamat kay naaying ani. Ilabi na karon sa pandemya. Hatag sigon sa makaya, kuha sigon sa gikinahanglan. Mao ni ang ilahang gipahinumdom alang sa mga tawo nga nagkinahanglan nga dili sad pasobrahan kung sa lang ilang gikinahanglan ng adlaw mo sa ilahang kuwaon. So di lang ni ingon nga pagpaghatag ngadto sa mga nagkinahanglan karon kun dili andam pud sila modawat alang sa mga grasya nga i-share sa atong mga kaigsuonan ngadto sa isig ka tawo. Kagapong adlaw pa gisugdan ang proyekto diin dunay laing display area ang usa anaa sa entrance sa simbahan sa Guadalupe. Kaning community pantry ato ning gitukod kay atong nakita nga daghan gid kayong galisod no sa dili lang gid ni sa Guadalupe apan daghan galisod sa mga Sugboanon. Gipaniguro sa mga batan-on nga mahasubay sa protokol. Gani dunay mga flyers ilang ipanghatag sa mga tawo aron makalikay sa COVID. Tinuod gyud na sir ang ilang giingon no nga naagi ganahan kuhaon tanan. Nga dili gid na nato malikayan nga kuhaon gyud niya ang daghan kaayo. Pero unsaon man nato sir og nay mo buhat ana usa pero nakapatabang gyud butas na pulo. Dili man mahimo nga ato ning hihunong tungod lang sa usa ka buok nga wala nakatabang sa kuan kaning community pantry. Samtang suportado sa Cebu City Police Office ang pagpahigayon og community pantry sa nagkadang dapit dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Awhag ni Colonel Ligan nga mapatuman ang minimum health protocol sama sa social distancing. Nasairan nga dunay issue sa red tagging didto sa Metro Manila. Kini gibuhat sa ato ang mga kaigsuonan isip tabang sa labi na rong pandemic. So nindot ang intensyon, nindot ang concept, then watay nakitang sayo pa na. So mas nindot para makahatag pag-ayuda sa uban natong kaigsuonan nga nanginahanglanon. Kauban si Cleofer Lumayag ug Rod Pado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.